ipaw mo na radyo? Kisay tao niya? Ngano ipaw ang radyo? Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Ay, di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Langin sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay, nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dini sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o magasanta sa kagaw ni Cain, nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Ikaw! Ipatay niya ang pare! Ipatay ang pare! Natusakit ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahag. Ayaw ka ko lang. Tanos ang kaman mo hunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gila mo'y nagyuti ay ang imong kahag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain, daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain, sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain, sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algin Abakita, spinner Nelson Tantano, recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. May nakita nila ni Roger og Sixto ang mga kwarta nga tinulis sa ilang mga tao naglaundok sa taas nga lamisa sa conference room sa usa sa ilang mga resorts. Gipaihap dayon kini ni Roger gipasaligan na usab ang iyang mga tao nga haruhay ang kinabuhi. Ning tungura kaluksoon sa kalipay si Sixto nga gipahibaw na siya nga may mulansar pagka-mayor sa syudad og si Roger pagka-congressman. Lakip si Roger gibati og kalipay og diha-diha dayon nga gawas sa ilang kwarta og mga tao nga ilang gamiton ila usab ig-on ang opisyal sa City Comelec. Samtang sa laing bahin nahimuot si Flor nga nagtan-aw ni Leo nga namuwa ang naong nga naminaw sa balita ni Teresa. Milakaw dayon si Flor pag-abot ni Teresa og sa dihang pag-atubangay ni Leo og Teresa, miprangka ang hipi sa pulis sa maong syudad. Ako na di ang usa, sir. May lain ka bang statements, sir? I mean, new statements bahin sa mga hitabo karon sa atong syudad? Wa namang gyud kay ayo nga pagka-reporter, Teresa. Unsa pa? Giinsulto na gyud ko nimo. Ayaw paglingyo-lingyo. Tutuking ako mga mata kay nakigsulti ko nimo. Tutok ako gaganat. Usabay sana ko nimo, Teresa. Gisayunan ka na ko! Gisayunan ka ba na ko? Diin mang bahina nga nakaingon ka mang gisayunan ko nimo, sir. Gituyo ni mo. Gituyo ni mo nga ibalik-balik pagbutang ang akong statement. Pero may katarungan ka nga magbugal-bugal na ko. Husto. Nakasabot na ko. Matag police news story, sir. Kung way statement sa hepe nga mao ikaw, dili gyud makompleto. So, ang makahatag og kompleto sa istorya,
Mao ang matag statement sa sama nimo nga mao'y giilang dako og pango. Prangkahan talang ka, sir. Bisan ako. Gipula na ba ya sa imong statements? Dili lang kay ako. Tanang taga-media gipul-an na sa imong statements. Oh, Dili kami mo naghimo og statements nga mao ra gihapon ang imong isulti kung kuhaan ka na namo ini. Aron gyud nga makaingon kang tinuod ning tanan nga ikaw ray magsigig balik-balik sa imong statements ni asa kong laptop. no. Wait na. Ano kuha ng imong kapungot diri nako, sir? Kay ni adini sa akong laptop. Sa matag kuha namo og pahayag nimo, maulang gihapon ang imong ipahayag. Parehas sa unang hitabo, parehas sa ikaduhang hitabo, o parehas lang gihapon ang karong bag-o sa duha ka pulis trainees ug ning bag-o gyud nga tulis sa dakong bangko. Maura gihapon ang imong statement, sir. Wa gyud ka usaban. Please. Ayaw lang sabing na nga maabtik og kugihan nga hipi sa tong syudad. Usa man ka na kaulo-ulo og pagbugal-bugal. Sorry, sir. Sige. Ako na lang inong tapulan og pulpul nga hepe sa syudad. Naaralan nimo, Teresa? Dako ka na? May buot ka na? Magalagaw ka na. Dili gyud makompleto ang usa ka balita sama sa mga balitang krimen, sir. Kunway statements sa mga kadagkuan sa kapulisan nga dili kakuhaan og pamahayag. Sa sunod unta, simbako ug may lain na sa mga panghitabo dinis ato. Ilahos, Teresa, usaban. Naamang gyud may spokesman. Magkatabang ang inyong spokesman. Sige, sir. Salamat sa mo, pagkare. Ako mo'y angay magpasalamat, sir. Aron di na puol paminahon ang magbalik-balik nimong statements. Salamat, sir. Mga reporter mo. Sayon ra kay mong ipanglabay o niya sa bisan asang dapit ning syudad. Mao na yang sulti diya nimo? Abi na kung sa iyang tuyo. Maura to. Naglagot siya nga kuno nagbalik-balik ang iyang statements. Unya, ako kuno gigamit aron mahug siyang katawanan. Kay nagbugal-bugal kuno niya. May kausaban na yung statements. Magbalik-balik raman. Bet, Nga no, Tess? mura lagi kag nausab. Nausab yun si bisan kinsa nga may tabuan sa maning tabo sa kumang hotes. Nakaingon ko, sa nakasala, no? Dahil sunod-sunod ang mahitabo sa iyang kinabuhi. May pagsalig ka pa sa mga pulis din sa ato, Tess? Lisod untang tubakon. Mao ilang giingon nga may kamatuoran nga nindot kayong angkonon ug may kamatuoran nga lisod ug batik gyud kayong angkonon. Pero mao may tinuod. Hagbay ra nga wala ko'y pagsalig sa kapulisan dinis ato. Tingali, kung may swerte pa na si Brenda, usa na siya. Hayan sa pila na lang kabuok nga kasaligan unta-un niya kung nahuman pa niya ang pagkapulis. Naglabi ang dili kasaligan, Bet. Pila na lang sabang angay kasaligan. Pareha sa mga kaso nila ni Alan. Mapareha sa bingay tabo ni Brenda. Ako bitaw, sultihan talang yung ka, ha? Ang tinuod, kung ikatubang na ko na yung nagbigilante, lamanuhon ako siya. Pasalamatan ako siya, Tess. O lagi unta. Kay nasabot na ako nga katong duhang iyang napatay. Ang una katong mituli sa taxi driver. Ikaduha, katong diha sa sud sa auto. Pulos mga notorious. Katong ikaduha, dihan na to mahibaw nga daghan na daig record sa kapulisan.
Mga murder, frustrated murder, rape. Doon na pagani kidnapping. Bisan kinsa nga naglungot-lungot og mga daotang tao, hilom silang miabiba aning tawhana. Pero bisan unsaon, tawgon gihapon siyang usa ka kriminal. Kay may patay siya kinabuhi sa tao. Gukdunon gihapon siya Kunwa sa pa balaod. ni mga daotang elemento. Ngano ka makagusto tag vigilante? Para nako, kuwang pamaganan usa ka vigilante. Mayon tag doon na pala ang vigilante nga mutumaw. Aron duha na silang muihaw ani mga animal. Nagkagrabe og maayo kining krimen ning Suidara. Mituo man gyud ko ba? Nga doon na pa'y mapiling pulis ug usa na unta ang akong manghud unya. Pero gisayo siya biktima. Kano sa ang lubong sa imong manghod, Ben? Oh, Jesus Badupon. Bisan mag-unsa pa ta, Ben. Di na mabalik ang kinabuhi ni Brenda. Mutuo ka kanako kung muingon ko nga ang nagpatay ni Noy Mando, ang nagpatay sa kanhi kauban ni Noy Emil sa army, ug ang nagpatay yun ni Noy Emil ug nagtinguha sa kinabuhi ni Alan ni ara sa ato syudad. Posible kaayo. Mutuo ka kung muingon ko nga kanang mga tawhana halos ato lang ikasugat unya, di ikasulti. Posible sab. Kaya wag mo ta makailan nila. Nakailatan ni Lates. Bebet, Mutuo ka kung ingnon ta ka nga nakaila kita nila. diin ka man mahibaw ani, Bebet. Kinsa man kini mga tawhana. Kinsa sila, Bebet. Bebet, Ikaw bitaw mo imitubag na ako nga posible nga ato silang gikaatubang o gikasulti pa yun. Oh, Teresa, ato sila pirmeng gikaatubang. Maong nakaingon ko nga ato silang kaila. Kay hapit na ng higayon, ato silang ikasulti. Pero, alam tayo may bao. O, kuwang papagita og dugang prueba kung sila ba yun. maglisod kog sabot sa imo karong gisulti, Bet. May baro tao niya. Kung may unod bagyod ang gisulti na ko ni mo. Bet, Lami kay vigilante rin sa'yo. Bebet. Salamat, Jer. Ingna si Sixto nga salamat sa niya. Basig makabati kog bagulbulo niya gikan nimo, Chief. Kay gigamyan ka ra sa imong bahin. Dili ko ng batasana, Jer. Kung magkauyon gani ko, magkauyon yun na. Kung dili gani ko magkauyon, aswerte kay nang musulti ko nga wa ko kauyon. Kadaghanan gyud, Jer. Kung di ko kauyon, di na ko musulti. Ba na lang sa kong armas mo'y musulti kay mubuga pag kayo og bala. Mugawas pang tingga. Manglakaw mi karon to si Papa og Flor. Proklamasyon karong gabi sa among partido sa umaabot nga local elections. Masiganahan ka mo tambong, Leo. Sobra sabla. Magpaklaro na gyud ko. Wa na thrilling, Jer. Pahibaw lang gyud ko. Unsay resulta ba? Unya na kumuliho para landslide sa inyong kadaugan. Okay? Bye. Ay, Muadto sa inyo sa proklamasyon? dili. Kanindo tag purubuyag ning akong manghudo. Kasikso. Wapay makalupig ka na imong manghod sa kagwapa o kaseksihay lang. Nagbanos-banos malamog ulo-ulo. Unsa man din mo uban sa mama? Umaligi ka magilis, ma. Ayan o, paghandro pa na iluminahan. May kagalingon na siyang kalingawan.
Bisang bagong sapata sa itong pagpanambog mayo ng atong pamilya, pero kinisya, iguran ni sa kubukad. Sa duha niya kaparong moingon, pili ako. Ayaw na lang ni. May nagsigig ampo para ninyo. Di yun noon kumukuyog ninyo. Naghinahinay nagpanaw para impyerno. Mga langit. Para pa, Sixto. Flor. Ay. Ado na mi ma. Pila may ako unya kung mamayor ka na din Sixto. Mga langit. Maayo, untag dili mo madisgrasya sa inyong adtuan. Maurang kini, ako'y kasunod kini yung mga minahal. O pinangga kong kaigsunan. Serbisyuhan na yun kamo. Alang-alang ng kamo. Nasaramat! Sama sa gisaan sa buhota ng pinanggaon kong amahan. Akong wingon. Bisa ng kaugalingon kong kinabuhi. Akong ihatag ka ninyo mga pinalo. Pinalangka kong kaigsunan kung inyong ikinanglan. Salamat sa pagsalig na mo. Ngayong gabi. May pahiyong ang gwapa ko kayang anak. Nga naman, Flor. Sukat pa kanya ato sa pagkamat mo na kong buot. Nakasabot ako nga wa di butang nga di pangandoy nga buot ni mong kuhaon pa si Tito. Nga dili ni mo makuha. Hangtod nga may abot na sabi ng laing pangandoy nga siguro nasab nga atong makuha. Ang pangandoy, Flor. Usarag yun ka pangandoy nga mahimong imong maangkunog mahimong sa magkutob ras pangandoy o dili yun makuha. Apan kining ato, sigurado na. Wala pag ganay mabuta panahon na panakuha na. Nato na. Excuse me. Subaton ko na kinibag-o na nga boss. Sige anak. Mga langit. Nalubong naman ang imong manghod. Unsa may plano nimo, Bet? Pabalik ko sa trabaho, Tess. Iawat na lang, malingaw ko. Naibaw ka ba sa balita? Sa unsa, Tess? Nakalitan man tingali ang syudad ning Gapiuna. Giproklamar si Mr. Sixto Celes pagkamayor ug pagka-congressman si Roger sa Lone District sa syudad. Para nako, kanang mga tawana. Wa imposible kung silang gusto. Nag-ingon ako nimo kaniadto pa. Nga kung musuod og politika ang mga Celes, mahimo kay nila tungod silang kakwartahan. So, wa ko makalitian na, Tess. Kapoy kay kang tan-awon, Bet. Pahuway na. Oh, Tess. Nanangid ako nila sa sud. Ato na ko, Bet. Oh, sige, Tess. Salamat, ha. Tess, Nano, Bet? nanawag si Ala nimo? Wa, gyud. Pamagani makatambong sa lubong ni Brenda gani, ha? Doon na lang tingali, importante nga giatiman. Tingali. Sige, arin ako. Tess, Bet? amping lang yun, ha. Amping yun. Salamat, Bet. Ikaw, Sab. Sige. Wa ka lang may baho. Kaya dili gusto may baho si Alan nga may baho ka.
Numero 1, nagduda si Alan Sumaseles. Labi na samahan ng anak. Mo ka resulti ni Alan ako. Ipapilit ako ni... Papalayan ko din eh. Ako i-switch on kining remote. Giday ko, milampos ko. Handa ko kini gamit. Gamiton ko kini alang sa mga silis. Atagi ang sunod sumpay ning sugilanon. Kagaw, Mikain. Tagsulat, Fermin Culliantes Gomez. Direksyon, Aljin Abakita. Spinner, Nilson Tantano. Recording engineer, Achilles Hisim. Dalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center.